Today's video na ata karon sa sala nagpintal. Na may mga pintal dire. Kana bang kanang murag na salangan ba og pintal kay naa tay gi sabit gibutang nga frame, wala siya na pintalan. So amo gitangtang unya palit mig white nga pintal gibalikan na mo og pintal kay kabaw mo guys kinsay nagpintal aning among sala tanan dire kanang naka white. Ako ra ba? Ako yung nagpintal ana. Ganahan kay ko mamintal. Kana ganing satisfy kaayo nga kanang inig kahuman nimo og buhat og pintal. Makita nimo hala kanindot kanang nabuhat na nimo. Kung naay dakong apan, kung tapulan gani wa joy mabuhat pero kung kugihan gani buhat jud na tanan. Di pa mukaon kung dili mahuman. Mao na siya nga kung sakit basta makugihan sinang banding. Maglisod na ko ba? Unsaon paghunong kay mura naman hinuon kog turumpo kay magsige na lang lihok-lihok. Mao na ning nahitabo guys. Natuan na lang hinuon nga mo ang kabinet. Mao nang nagkuha kog tissue. Nagakukot ko. Mao ning nagpintal nakalimot natukhan ako tanawa. Ang dagwan ni nang bandin. Singutan na nako oy laina. Third day ni guys nakainom dumi nga naa naman day mi pintal nga napalit ya wala mo na pintal. Wala sad nagpauwahay akong bana ay nipuli sad siya nako. Ala sige ato papulihon ganahan man ka hangtod kuno sa ka diha. Di ba ka mo surrender dayon ka. Kadiyot man jud ni siya ba sure ko. Maura na diha nga side ang iyaha. Kay murag nag-ibog-ibog mo gud na siya nako. Nga nagtan-aw siya ba ganahan sad siya. Pero ako baya jud unta ang ganahan magsige pintal pero hatag na lang ni nato pagbigyan. Naka-save jud mi. Kay ganahan man may magpintal-pintal. Naka-save mi, wala mi bayro nun o nalingaw pa ko. Nindot bitaw guys ang white no basta ipintal nimo sulod sa balay kay mahayag sad siya. Pero giduka jud ko natan-aw niya nga nagpintal kay kadugay mahuman. Mao nang magpintal siya ba ako sad kay magsige sad kog yaw-yaw, sige sad kog storya niya. Nya ngano man na oy kakuan man nana ingani-ani, ingana niya di man na siya ganahan magsige kog storya. Unya gusto siya pasagdaan lang pero ako di man jud ko mohunong og tan-aw. Gusto kay ko mo correction. Ingana ganahan man ko mo puli, ganahan man ko mo pintal. Kay paminaw na ko kahinay man ani niya mas mayo ako kay paspas. Kung ako lay pabuton no, ganahan ba ko nga color pink. Pero may pildi ko kay ang akong mga anak dili ganahan. Ganahan sila white, ako right ganahan og pink. Ay number 1 pa dili ganahan akong bana kay ganahan jud siya white. So ako kay pildi man, sila natuman. Minaw jud nako aning pagkapintalan no kay kadugay mahuman. Gamay ra gani nga space ang gipintalan. Pero ting dugaya mao nang ay kas kayo sa oras. Kung ako pa na paspasa jud ka. Ngano sa bitaw nga kakusog sad nako mulihok ko naanad manggod ko sa una. Kana bang sa una nga mulihok ka nga gagmay pa imong mga anak kinahanglan imong paspason para dali mahuman kay naghilak na. Mao na imo jud paspason mo na ang mga mama uban no makasabot ko. Samot na jud daghang anak pinaspasay man na kay kung maginahinay ka mautdan ka sa time. Ang imong anak wa na gutom mo na ikaw wala pa ka kutaw gatas. Mo na saludo jud ko sa mga mama nga kanang kaya nila nya naa sila sa balay gani sila nya wala sila ni trabaho. Tanawa ra gud si Mama Liling guys na apil-apil jud siya ay ni ambit jud siya sa among pagpintal-pintal naibog sa siya. Ay naglisod-lisod jud siya diha. Pwede ra man unta dili na siya mutabang. Dako jud kay akong bayran ani niya kay senior baya. Kaon gud ni siya naibog na kuna naman ni siya sa ubos. Ganahan jud siya mo apil sa among pagpintal kay naibog sad lagi siya oy. Ganahan sad siya nga dali mahuman. Ako diri ko sa taas ni siya naa sa ubos. Kay ni kahuman na ni guys, mamalit pa mig libro. Ay libro ba? Notebook kay naay mga requirements sa akong mga anak. Nya kanis mamaliling ni barog may gani wa ni nayabo nga akong gikuptan. Pintal ra ba ni na? Makaligo jud ni siya pintal lagi. Nahanug anak super ka-talented. Ay, apil-apil jud sa mamaliling. Ako ni giingnan nga pagpuyo na lang. Apil-apil gyud. Wala pa sagdaan. Sayaw tabi para mawa ang ato ang puy-puy sa tiil. Kaya sige barog ba. Unya may na lang ni kid-ikid tagamay. Uy, gifocus yun nga akong gagmay nga paa. Gifocus pa jud nga akong naw nga perting singutan na tanawa ra gud nanggawas akong singot. Nindot ni nga exercise. Exercise pa ka, nanindot pa imong balay, gawas pa imong mga singot. O di ba daghan kay benefits. Sige, kay samang maritis ta sa gawas. Mo to guys, salamat sa inyong pagtan-aw. Sunod na sad na ko nga video. Bye-bye.